Okay, for this video, sir, nabot na to ang product, sir. Kagahapon ako ni sa hapon ako nakuha. So karon na to ablihan. So mga na to ang product nga naabot gahapon. Gahapon ako na receive. So sa tong mo palit sa ato ang mga stock diri nga barley. Wala pa ko kabalog kung saan yung nakabutang kung sa mga klase nga barley diri, no? Kay kasi naay capsule diri, dili kape, dili katong na sane powder nga barley. So tanawa niyo kay atong ablihan. Right. PM lang mo palit mo kay napatay dagang stock maabotay. PM lang mo palit mo kay napatay dagang stock maabotay. Oh. So ano bang mga vlogger kay ang ilang ipang katong mga dula. So ato lahi ni. Ano yung to? Oh. Ha? Oh, natay kape. Og. Kape gapon ni siya. Oh. Tara. Ano akong ginainom? Ginagamit. Naputa. Dream, ano ang katong capsule. Atay capsule isa ka box tapos ning powder. Kaya mo na akong ginagamit. Tapos ini ako kuan unsa ni. Marag kan yapon capsule. So kani kape ni. Okay. Oh. Apa tayo? Sakti barley lagi. Sudlanan. Salamat. Okay. Salamat kayo. Ito tong order dia. Ay, kani nanay gasaad ani. Nanay gasaad isa ni. Ay, umbo ipapili ora ko kasaya ani. Nanay gasaad. Mana siya tanan? Mana siya tanan? Okay, salamat. Palihog ko share para daghang makakita, no? Kasi kung makakita sa inyong pag-share, palit sila sa tuwa para po mahalinan po ta. So, ano lang. Bye. God bless.